Okay. Mga ka-good vibes, kaon sa tanin yung mga ka-good vibes ha. Okay. Inilaw, fresh from the fresh ni ala. Ang ipan sa inyo ako. Pinirito. Sana all. So, kumusta mo yung mara? Okay. Ako nga rin, okay rin. Good influence yung akong amigo. Kauban na ako, chill. Massage food. Sana all. So, ayaw mo dyan mga kakusbad sa walang kanang ginagawa mo. Likay lang tas mga kuwan, mga init ulo, baka init ang panahon ron, no? So, likay tayo ng mga init ulo. Ano view ko ron. Wala nga ako. Sana all. Nya, tiwas ako kaon ni rin. Okay. Kay sa gisulti pa. Basta di rin pita. Good vibes lang. A few inches later. Sana all. Mga ka-good vibes. Pag kanino sa daan. Paano yun yung mga good vibes? Nagdilan akong nahuhod yun sa helmet ba? Duwa rin ito baga na. Gamay ba ang helmet o dako lang yun akong nahuhod? No? Padung naming nga ito sa kuan sa lungsod sa kuan. Tuburan kay Paliting Ice. 7-11 kay nahutdan na ta. Okay. Nahutdan na tayo. Init pa kayo. So, palit na nga ito. Sa yun mo sa akong naong at ang akong ticket yun. So, right ta. A few moments later. Mga good vibes! Mamalik me! Eh, magbati idano pa dong saka oh! Shout out ni Google. Sayop ang dani mong gihatag sa amo ah. Lain pa ito abang nang naguot man akong naong anong kinita oy. Ginagawa mo. Balik ni Dan. Okay. Watch out mo. Bagong salida pon. Kuan. Predator. Ang helmet nga gamay or ang akong naong dako lang yung kaayo. Naon na asing tubag na naunsa ni akong naong ron. Sana all. Huwag pong subukan. Masisira ang buhay niyo. Doon niya ang motor. Saan mo? Ang moment na kung parehas na sa ato ah. You make my blues fade
masisira ang buhay mo. Things that I like, but nothing really tastes the same. Oh, it's the picture of him on my mind makes me Sana call him all. up again. Yes, I'm falling in love with this boy I just met. It's been Mga good vibes! Okay. Balik mi, balik mi. Tayo kami ni balik mi. days since I Sana first all. kissed. Should I call or should I wait for it? Hey, it's me calling. Oh no! I don't know what else to say. You make my blues fade away. Good morning mga ka-good vibes. Okay, patangara. Taron. Black Saturday taron mga ka-good vibes no. Okay. Nga gabi the best kay lingaw ba wa jud ko ka vlog mga ka-good vibes. Sorry jud kay no kay nalingaw mi ba. Nalingaw storya niya. Nalimtan akong kamera. Then auto lingaw mi kay shout out dahil sa akong migo no. Bye Chito. Okay kito gabi iba lingaw kita no. Salamat dahil sa invite ninyo ba. Hopefully sunod pa. Makakuyog pa ko ninyo. Kaya karon ulit naman taron mga ka-good vibes. Mo ato tag tinamungahan. Sana Shout all. out. Shout out dahil sa igagaw ni Harold si Ira. Araan sad mi masamok-samok ha. Kita kits later. Dayon mao day ang morning nga rin sa kuan sa Tuburan, Antipolo Beach Resort. Okay. Kunasan mo po din nga rin mga ka-good vibes. Okay. No? Dayon. Kuha na. Ato na ta din. Salamat kayo mga ka-good vibes sa keep on sharing og ang pag-subscribe. Salamat. Salamat sa suporta. Kay ang ato yun ano no mapabilin jud ang good vibes pa. Hopefully kuan sa mga ra okay kay inyong adlaw nga ra no. Sa ato pang gisulti basta diring dapita good vibes lang.